kanang naa kay gipangita ba nya magkuri-kuri ka bisan asa. Kalit lang kani may imong nakita. Di kalikaya ni kalit kog katawa. Kaning flashback lang akong kagahapon ba. Kani man gud siya, igi ni mawala sa ako. Basin mangutana mo unsa ni siya. Aluminum foil din ni siya. Usa sa pinaka-importante nga paraphernalia. Sadang mo gamit tag illegal nga droga. Mao bitaw ning kalit kog katawa. Kay nakahinumdum dayon ko sa akong sauna. Pero nakanindot lang higala. Every time nga makahinumdum ko sa akong sauna, makahinumdum sad ko sa milagro niya. Di ko kalimot sa gihimo sa Ginoo. Kung giunsa ko niya pagpahigawas sa makadaot nga bisyo, labi na gyud aning sigig suyok og shabu. 16 ka tuig nga inantos nako. Daghang tuig nga nag-atim ko nga unta ako magbag-o. Apan wala gyud ko nabag-o. Kay dili man gyud ta mabag-o basta dili nato i-appeal ang Ginoo. So taliwala sa akong ngit-ngit nga kiniadto. Napay mga panahon nga nag-deliver na jud ko mismo og shabu. Apan salamat sa dakong gugma ni Kristo kay iya kong gibag-o. Wala niya gitan-aw nga akong pagkadautan. Iya gyapon gitagaag kahigayonan. Mao nang ang kanhi adik-adik nga banggiitan nakabato na karon og tinud-anay kabag-uhan ug nahimong usa sa instrumento sa atong langitnong Amahan. Mabungahong hapon mga kahigalahan. To God be all the glory.